Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ilabi na kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ani nga nasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas o Mindanao. Maayong buntag po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan, maradyaw na buntag, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners, mga healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Salamat. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers, reactors, commenters. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa akong mga anak na tulog pa. Salamat po, gikan na kang Ma'am Che Gabutero, ilabi na na sa Barangay Cambasac, sakop ning atong munisipalidad sa Dapa. Salamat po, maayong buntag, magandang umaga, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasairon karon ang kahimtang sa lakat sa panahon. Di ka na mismo sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni Lori Dean de la Cruz. Good morning, Lori. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon ngayong weekend. Northeasterly surface wind flow o yung hangin na nanggagaling sa hilagang silangan ang prevailing ngayon sa dulong hilagang Luzon. Kaya't sa mga kababayan natin doon, nakakaranas pa rin ho sila ngayon ng malaamihang lamig ng hangin sa madaling araw hanggang sa early morning. Samantala sa natitirang bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na sa eastern portion, ay easterlies naman ang prevailing. Ito naman yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko o galing sa silangang bahagi ng ating bansa. Kung kaya't dala pa rin ho nito ang maalinsangang panahon na nararanasan natin, lalong-lalo na sa tanghali at sa early afternoon. Sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, mababa ang tsansa ng mga malawakang pag-ulan, pero makikita nga ho natin sa Mindanao, nariyan o mas mataas ang mga tsansa ng mga pagkidlat, pagkulog o thunderstorm. Hindi po yan dulot ng bagyo, kundi ng mga localized convections. Dumako naman ho tayo sa Visayas at Mindanao. Sa Visayas nga po, katulad ng weather sa Luzon, mababang tsansa ng mga widespread o malawakan ng mga pag-ulan. Pero yung mga thunderstorm na panandalian lamang, mga panandaliang buhos, ay hindi po natin inaalis ang tsansa, especially sa hapon at gabi. Samantala sa Mindanao, mataas ang mga tsansa ng mga thunderstorm doon dahil nga sa umiiral ni easterlies. Para sa pagtayo ng ating temperatura, 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat. Sa Tacloban, sa Cebu ay 25 to 32, 26 to 32 naman sa Iloilo. Sa Davao ay 24 to 33, 25 to 32 sa Cagayan de Oro at 24 to 34 sa Zamboanga City. Again, yung mga pag-ulan ho na nararanasan lalong-lalo na sa Mindanao, sa malaking bahagi ng Mindanao, ay hindi po yan dulot ng LPA o bagyo. Mga part lamang ho yan ng mga local convections na nararanasan doon ho sa bahagi ng ating bansa. So mga panandalian lamang ho yan, maaari po tumagal mula 5 minuto hanggang sa 1 oras. Pwedeng tumagal hanggang sa 1 oras. Ang sunrise po natin for today is 5:46 in the morning at inaasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:09 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz.
Mga na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. I-explain mismo ni Lori Dean de la Cruz, mga kasyargaw, nga ang mga masinati nato nga mga pag-ulan tungod lamang kini sa mga localized thunderstorms at weather convection, mga kasyargaw, og walay gikatala nga low pressure area karon mga kasyargaw karong weekend. So maayo ang atong panahon karon mga kasyargaw apan ang mga adunay mga edad pagdala ng payong para malikayan ang sobrang kainit sa atong panahon. Good morning po, maayong buntag mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Good morning sa mga taga-Tawin-Tawin and good morning Siargao. Shout out sa ako husband na si Michael sa Avedra nga nasa work si Jacuman. Amping permi, God bless. Gika na ka Ma'am Adeline Tuzo sa Avedra. Salamat Ma'am Adeline. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko sa igsuon ko nga si Palpal Consal nga gikan sa Barangay 13 o sa Tagadapa, Siargao. Salamat! Gikan na ka sa Edgar Consad mo hilingan ramig din sa Barangay 13. Salamat po, mayong buntag. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na ka sa kan Charles Ken Manila. Salamat Charles, good morning kanimo din. Good morning Kuya G, shoutout ko sa taga Libertad, Santa Monica. Gikan na kang Mamayla Jean Sanico. Salamat Mamayla, good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko Bahandi Family o Tribo Primitibo Family. Salamat Kuya G, gikan na kang Anthony Mark Raga. Salamat Anthony, good morning. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Pabati po ako ng 93rd happy birthday sa Lola Inga dyan sa Barangay Antipolo del Carmen. Watching from Hong Kong. Salamat Kuya G. God bless po. Giga na ka Mambaw Soldier. Happy birthday kang Lola Inga. Happy 93rd birthday po. Kanimo din na. Shout out mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Giga na ka Sir Raymart Quinta. Salamat Sir Raymart. Good morning. Magandang umaga kanimo din na. Salamat og sa atong mga viewers karon. Maayong bundag mga kasyargaw. Dili ta maglangan atong pagasayron karon mga kasyargaw. Pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa. Tupad orientation ipahigayon sa Socorro. Series of orientation ang gipahigayon sa Department of Labor and Employment Condoles, Surigao del Norte alang na sa tulong pangkabuhayan para sa ating displaced and disadvantaged workers o tupad sa mga barangay sa munisipalidad sa Socorro. Sugod pa ni atong April 5 hangtod ni atong April 7, 2021 nga ang nag-facilitate mao ang Dole Surigao del Norte Tupad Coordinators. Kiniusab nga orientation ang pagsugod sa ilang trabaho ingon nga tupad workers sa tupad programs nga duna sa maong munisipalidad. Good morning and happy watching nga na kang Tatay Bernardo Tulibas. Iga na kang Sir Randy Archaga Santisa. Sir Randy, salamat. Good morning. Thank you and God bless. Salamat po. Maayong buntag. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, tulo ka mangingisda na luwas sa kadagatan dito na sa San Benito. Proud karon ang kapulisan sa isla sa Siargao sa gipakitang pagkamaayo ni Police Corporal Roy Sulapa human nga masalbar ni ini ang tulo ka tawo nga naglutaw-lutaw sa tunga sa kadagatan sa San Benito. Sumala pa nga aksidente nga mitiklaob ang sakayang pandagat sa maong mangingisda human kini nga hapakon sa dagkong balod samtang nangisda kini nga lakang ni Police Corporal Roy Sulapa giingong tawag ng tungkulin para maluwas ang kinabuhi sa uban. Good morning Kuya G from Kurt Cyril. Paki-shoutout sa ako mga kuya nga mga tulog pa. Ika na kang Kath J. Kahote. Salamat po. Good morning. O kang Kurt Cyril. Salamat. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw, cleanup drive ipahigayon sa Del Carmen Municipal Police Station.
Ni adtong April 8, 2021, alas 3:58 sa hapon, ang personahe sa Del Carmen Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Chief Master Sergeant Mitzi Miel Bubias may pahigayon sa cleanup drive uban sa kabataan kontra droga at terorismo kung KK members dito na sa Siargao Circumferential Road, Del Carmen, ning atong isla sa Siargao. Ang maong aktibidad nagpasabot sa PNP Organization Core Values na makakalikasan. Good morning po, maayong buntag mga ka-Siargao. Salamat sa inyong pagsuporta. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kini good news ang ato na sa mga kababainhan. Hardin ng pagbabago women leader usa na sa Rising Star karon sa Siargao. Usa na sa Rising Stars karon si Miss Annalyn Dolpina nga usa ka multi-awarded woman leader o usa sa mga pioneers sa organic agriculture diri na sa atong isla sa Siargao. Initungod na sa agriculture initiatives niini nga nagpromote sa sustainable practice sa pag-uma. Karon siya na ang newly elected president ng Siargao United Farmers Federation ug siya usab ang presidente sa Bayatakan Farmers Association. Congratulations po kay Ma'am Annalyn Dolpina. Congratulations po, ilabi mo din na. Ilabi na pagtudlo kanimo iisip presidente sa usa ka organisasyon o federation sa Siargao United Farmers Federation. Congratulations po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Happy viewings po sa tanang viewers nato karon. Kamusta ang inyong holiday kagahapon adlaw, ang araw ng kagitingan, mga ka-Siargao? Kamusta? Please share sa atong live stream karon para daghan ang makahibalo sa mga latest updates din nila sa isla sa Siargao. Maayong buntag po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, bag-ong COVID-19 case sa Burgos na itala. Naitala ang ika-16 nga confirmed case o pinakabag-ong kaso sa COVID-19 sa munisipalidad sa Burgos. Nga kini usa ka 72 years old nga babae nga igsuon sa ika-15 nga COVID-19 confirmed case niadtong niaging mga adlaw. Kini gikan na sa NCR nga mibiyahe niadtong March 28 nga usa ka locally stranded individuals kun LSI nga nagpuyo sa Cavite last year. Asymptomatic kini og na-quarantine na sa mainland Surigao. Maong gipahinumduman karon ang publiko nga mamahimong kalmado lamang og vigilante aron malikayan ang bisan unsa nga diskriminasyon o pagkanat, mga ka-Siargao, sa COVID-19 dito na sa maong lungsod o diri na sa isla sa Siargao. Maayong buntag, kuya, pwede pa shout out ng family yan nasa Baligian. Diyan nila Mama Gloria, sa akong anak Yash King, Yashlyn, Ashley, Kyle Vincent, sa akong manghod Reno, sa tanan na lang nako nga igsuon. Salamat and God bless. Gikan na kang Ma'am Eileen Mongado Alcomendra. Salamat Ma'am Eileen. Happy viewing po kaninyong tanan sa imong mga igsuon, mga kalumunan ug imong mga anak. Salamat po. Maayong buntag kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga ka-Siargao, dry run sa tourism operation sa Socorro ipahigayon. Nagpahibalo karon ang opisina sa Socorro Tourism, mga ka-Siargao, ngadto na sa mga local tour operators o tourist boat operators, laki po sa boat for hire owners sa pagsaksi sa ipahigayong dry run operation, kabahay na sa pag-operate sa Bukas Grand Island Hopping and Sohoton Cove Tours karong adlaw, mga ka-Siargao.
na pagahimoon sa pantalan haduol sa Tourism Office mga kasyargaw alas 7 karong alas 7 sa buntag sa Socorro mismo mga kasyargaw. Ihangyo ang 100% nga suporta o presensya sa mga local tour operators mga kasyargaw. Kaya na mismo sa Socorro Tourism Office mga kasyargaw. May numduman natong mga kasyargaw nga na-postpone o wala madayon ang pag-abli o ang opening sa maong island hopping and Sohoton Cove Tours mga kasyargaw ni atong March 25 tungod na sa komplikasyon ni ini sa COVID-19 cases sa atong probinsya Surigao del Norte. Apan karon adunay gipahigayon nila na dry run para na sa reopening mga kasyargaw sa Sohoton Cove Tours mga kasyargaw o ang turismo mismo sa Socorro mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa maong munisipalidad mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon, today Tech for Ed Center Manager Virtual Training gipahigayon sa DICT. Ang Department of Information and Communications Technology kon DICT Mindanao Cluster 2 pinaagi na sa Tech for Ed project nagpahigayon og first virtual 2-day center management training alang na sa mga schools og LGUs sa Region 10 og Caraga Region. Pinaagi na sa Google Meet netong April 6 hangtod na sa 7 2021. Bisan pa sa pandemic, ang maong training adunay 27 ka mga equipped og certified center managers gikan na sa mga schools og LGUs sa maong mga rehiyon. Ang maong mga center managers pwede nang makatabang sa pag-promote sa Tech for Ed project pinaagi na sa information dissemination og pinaagi na sa pagpahigayon sa mga aktibidad. Ang main purpose sa mga training aron mapakusog ang partnership tali na sa schools ug LGUs ug mapalambo ang kahibalo og skills sa matag center managers ilabi na sa Tech for Ed Center Management sa komunidad mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga musulod sa Butuan City, kinahanglan na og RT-PCR o antigen negative result. Aron na maprotektaran mga kasyargaw ang syudad sa Butuan sa paspas nga pagsaka sa COVID-19 cases, ang maong syudad karon gi-require na ang tanang travelers gikan na sa gawas sa Caraga Region nga magpresentar sa negative result sa RT-PCR ug antigen test. Base na kini sa EO11A na negative result sa RT-PCR ug antigen ang kinahanglan nga ikuha sulod sa 5 ka adlaw adiser ang departure o before pagboard sa airplane mga kasyargaw, barko o mga bus pasulod sa Butuan City. Ang mga pasahero nga magpabilin sa Butuan, subjected sila nga magpahigayon sa free mandatory repeat sa RT-PCR testing sa LGU testing centers sulod sa 5 days gikan na sa pag-abot sa maong syudad mga kasyargaon. Pag-istrikto karon ang Butuan City. Aron na malikayan mga kasyargaw ang pagkanat pagdaghan pa gayod sa mga COVID-19 cases sa atong rehiyon sa Caraga ug ilabi na dinha na sa maong syudad mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, DOH Caraga nakatala og 41 ka areas nga adunay local transmission. Niabot na sa 41 ka area nga adunay local transmission nga na-record sa Caraga Region base na kini mga kasyargaw sa DOH Caraga Report panahon sa 29th RTF COVID-19 meeting nga gipahigayon nitong April 8, 2021. Gilauman sa DOH ang pagsaka pa sa kaso sa atong mga area o sa maong mga area sa musunod pa na mga bulan. Ingon nga influx sa returning residents. Gi-anticipate na karong summer season
mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Maayong buntag mga kasyargaw. Samtang ang latest update sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw, adunay natala nga 132 new confirmed COVID-19 positive cases mga kasyargaw. 30 na ang naka-recover, sulod lang sa usa ka adlaw ug usa ang patay. Sa cumulative report mga kasyargaw o cumulative numbers o ang kinatibok ang numero, na sa 8,635 ang total cases sa Caraga Region. Adunay ana sa isolation gihapon nga 569, samtang ang mga naka-recover 7,742 na mga kasyargaw. Samtang ang mga nangamatay sa tibuok Caraga Region ana sa 324 mga kasyargaw. Adunay mga naitala sa mga lugar nga bag-ong kaso sa COVID-19 mga kasyargaw. Good morning, Kuya Gigi ka na ka, Ma'am Estela Mamita Prada. Good morning po. Good morning ka, Ma'am Estelina Gorgolon Cobillan. Salamat, Ma'am Estelina. Happy viewing ka ni mo din na. Salamat po. Samtang sa laing bahin ang atong balita sa gawasan aso. Prince Philip ihalin na sa kalibutan sa edad nga 99. I-anunsyo karon sa Buckingham Palace ang paghali na sa kalibutan sa bana ni Queen Elizabeth II nga si Prince Philip ang Duke sa Edinburgh. Hinumdumang na niadtong Marso si Prince Philip migawa sa ospital. Human ang kapin usa ka bulan nga pagpatambal. Di pa ilalom kini sumala pa sa procedure tungod na sa heart condition. Ang duha o si Queen Elizabeth o Prince Philip ang gikaingong the longest serving royal consort sa British history mga kasyargaw. Condolence po sa Prince Philip. Mayong buntag mga kasyargaw, happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing. Samtang sa balita nato sa entertainment karon mga kasyargaw, Rabia Mateo mi apila og suporta. All set na sa pagbiyahe karong bulan paingon na sa Florida, USA si Miss Universe Philippines Rabia Mateo. Sumala pa sa pageant expert nga si Jonas Gafur nga makauban ni Rabia ang 9-man delegation gikan na sa atong nasod. Target nila nga masunod gihapon ang mga kinahanglang health protocols sama sa isolation tungod na sa coronavirus. Ilabi na sayo sila nga mobiyahe paingon na sa maong lugar. Perfect aura ang mahatag ni Mateo aron na mamahimong mulaba ang kagwapa o kabray batong na sa kapin 70 ka Miss Universe candidate. Samtang gidani ni Rabia ang tanang Filipino nga suportahan usab siya sa pag-abot sa online voting tungod kay kun makadaog sa online voting si Rabia, automatic nga makasulod sa top 21 mga kasyargaw. Mga ng latest updates ngadto na sa apila karon ni Rabia. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, doon na tayo gamay lamang na history alang na kaninyo. Ibalo ba mo mga kasyargaw nga ni atong 1942 mga kasyargaw na publish ang first guerrilla pesos mga kasyargaw nga gi-issue mga kasyargaw ni General Douglas MacArthur o gitugutan ni General Douglas MacArthur nga nagkantida sa kinatibok ang 105,495 mga kasyargaw nga circulation ni ini. It was printed mga kasyargaw sa hand engrave o kinamot lang na pag-engrave sa mga plates ingon nga kwarta kaniadto mga kasyargaw o giutoro sa kini mismo ni General Douglas MacArthur mga kasyargaw. Adunay duha ka printed na mga kwarta mga kasyargaw ni adtong panahon sa
gikaingon pa na World War II mga kasyargaw. Sumala pa nga adunay municipal issue nga kwarta o provincial issue nga kwarta. Ang municipal issue mga kasyargaw, gi-issue ngadto na sa mga alang na sa small changes nga kinahanglan aron na magpartisipar ngadto na sa commerce mga kasyargaw sa panahon sa maong World War II. Samtang ang provincial issue sa maong kwarta aron na sa paghatag sa mga Provincial Emergency Currency Board mga kasyargaw aron na magamit para na sa fiscal budget sa maong tuiga mga kasyargaw. Maong adunay duha ka kwarta nga nag-circulate panahon sa World War II. Ilabi na ang first guerrilla pesos nga gigamit sa atong mga katawhan panahon sa maong gera o World War II mga kasyargaw. Good morning Kuya Jiggy ka na kang Sir Jojo Simena. Salamat Sir Jojo. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang ang atong COVID-19 updates sa Tibok Nasod, Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, adunay 840,554 ka total cases sa tibok nasod Pilipinas. Nadungagan kini kagabong adlaw 12,225 kabuok. Maong ang 178,351 na mga kasyargaw. Ang active cases 647,683 na mga kasyargaw. Ang mga total na naka-recover samtang 14,520 ang mga nangamatay mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Apan din na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Din na sa itong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kininyo nangalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisok kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag. #Siargao TV. Happy weekend po.